sa kaawit. Isigalit ay wala. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joseph. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Alegria, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Joseph. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat kay nakita na kita sa personal. Libay, sige ko nga. Nagkita na kita, Joseph. Abi na ko og kutob na kita sa cellphone. Kita mo? Kagwapas akong uy. Ikaw gani, gwapo man sad gani ka. Ato na to sa ama na. Aron maila-ila kanilang mama o papa. Ma, pa. Si Joseph, akong iyab. Mayong adlaw ninyo, Nang, Noy. Mayong adlaw sa ni Mudong. Apakan anang uyab ni Muchi. Kay gikan pa magkahana sila iyo. Ha? Ani ka matog sa amo? O, che, kay layo betong umo ha. Oh, hinuoy na mami bakante nga kwarto. Ako lang paibawan sila si mama o papa nga anak ka matug. Kala ay ba ini. Ako ram usa din sa kwarto. Ako teksan si Che, be. Nga, muato ko sa iyang kwarto. Gilaay ka dito sa imong kwarto? O, Che, laing galing itong istorya. Dini na lang ka. Mutabad ko ni mo ha. Ha? Ayaw, uy. Ha? Anong madok maka nga? Hiyap na mong bitaw ta. Joseph, gigakos mong kukunin mo. Uy. Joseph, ayaw. Sakit ko. Joseph. Sakit din ko sa kubuhatan ni mo. Joseph. Nalipay ka ba sa akong gibuhat mo? Lipay ka ayaw, uy. Che, lutuan ako tungis. No, ko. Nagduog ba kung mundo ha? Sorry kayo, Noy. Mang! Nga no? Kanawar ko rin ha? Jesus ko ginoo. Nagakos magod mo diha. Dali din sa sala, Joseph. Kaya mag-istorya ko nimo. Unsa may plano nimo sa kong anak? Kuan, Noy, kining... Di man kumuto nga way na itabo ninyo. Kaya nagduog naman mo. Unsa man, andam na ba ka nga makikpagkasal sa kong anak? La, wapam ko'y trabaho, Noy, eh. O makita ka. Di na ka mahimong mupauli sa inyo. O sa, Noy? Kung papauli unta ka, kuya, og di na ka mubalik. Kay nahilabtan na nimo ang akong anak. Unsa may plano nimo karon, ha? Magtukod na ko gamayng payag diri. Aron nami kapuyan si Che o mangita na sa kong trabaho. Maayo pa. Taibig kaayo kay nagkinahanglan og pahinanti ang among usa ka delivery truck. Ay, nga sa ato pa dawat ako, ma'am. Dawat ka da ug mahimo ka nang magsugod ugma. Salamat kayo, ma'am. Mayo hinuon kinakatrabaho na kadong. Nalipay sa bita ko dahi. Pero, maalagi. Niya pa yung taon ko sa pinakaubos nga posisyon. Ay, sige lang, Udong. Antos lang sa maluoy na lagi ang Ginoo nato. Makakita ra ka og maayong trabaho. Mayon ta dahi. Recorded by X Thunder Gaming.
gabi araming labay sa panahon eh. Walang ibaw eh. Usan ako katuig din sa akong gitrabahoan. Joseph, ipatawag kay Bob. Magtawag si office. Ah, sige, bye. Matur ko. Unsa may tuyo ni ma'am nako nga. Iya mo kong gitapatawag. Ma'am, imo ko na kong gipatawag. Ang atong booking salesman nga si Elfie, i-assign sa laing lugar. O kay kugihan magkaugbuutan, ikaw ang napilian nga mo'y mupuli sa area ni Elfie isip booking salesman. Inood, ma'am? Mo na, Joseph. Na-promote ka na. Salamat kayo, ma'am. Na-promote ka na. Salamat kayo, ma'am. Karong si Banaha, ikuyog ka ni Elfie ha, aron makadumdum ka siyang area. Sige, ma'am, sige. Oh, thank you kayo, ma'am. Maayo noon nung kina-promote kita. Ipay sabit ako day. Anya ka na sa mga magsugad sa imong pagka-booking salesman? Karong si Manaha, day. Ang saman, na-memorize na nimo ang mga dapit nga akong ingon ni bay. Ah, yes, sir, Elfie. Nakuha na ako. Ay kabla ka, kay tuduan tinggal ko sa sekreto ron muda kong imong sales. Salamat kayo, sir, ha? Lasa ning area ha, ang tuon. Go man, maulin ta. Ay, kipuya eh. Nya init piyo kayo. Lagi, sir, eh. Tinggal ta maulin si Puy. Ngitalo na taga tong kuan kapawayan. Ni aircon ba? Kabugnaw sa ta. Aw, mayo pa, sir. Sir, maligo sa ko, sir, ha? Aron, maprisko ang lawas. Ya, nainitan mo ka ganiya. Nakapaway naman ko, sir. Na may kay kaligo, good. Oh, ikaw good. Woo! Oh, ang asong paminaw eh, nga nabasa. Ay, la. Oh, sir! Uy, isuod mo gagalit. Nagkubo na ba ko? Ay, okay na na. Baligo sa ko aron mapresko ko. Sige, sir. Undungan na. Kay isog ini. Sir LP, imo mo nang gigunita ang akong junior. Basta di ka sa kubato ni mo, sir. Oh, sir? Bayot ka? May ibog kong babae, may ibog sa kong lalaki. Huwag ganahan kay kuli mo, kay bangason ka. Huwag labi sa mga kay aglawas. Sir, kuhan ka ng ninyo itang sir. Hindi ko magsabal sa usawa. Karoon lang ko rin kayo na. Sige na, atake na ko sa kong gusto. Sige na lang, eh. Karoon lang ni sir, ha? Oo, ulagi. Sige, pagdagbaw niya. Ay, salamat yung taon kay tuan na sa layo na isahin si Sir LP. Hindi na siya makasama ko na ako. Karoon, kinahanglan ako mo-focus akong pagka-booking salesman. Ay, salamat yung taon. Kinahuman nagid ko sa akong trabaho. Bay, ikaw na yung bagong ahinti din eh. Yes, sir. O, parehas ito. Ahinti sa ko. Sa laing kumpanya lang ko. Oh, mau ba sir? Ay, nagpagsira ko eh. Nung sabi ka, tawagan ko GC. Ako sa si Joseph. Mo paulit ko sa syudad. Dungan lang ako. Ginaan ko sa kanan. Ay, ayaw lang eh. Nagmotor ako. Aw, mo ba? Sige, unalan ko na mo ha. Ambis biyahe. Sumbong puhaw na. Gipislit magmayong akong tamo. Paglamano niya. Sip, musta? Ay, GC, kam din na. Pero minam ito mag-abot na. Lagi eh. Ya, sama, manaman ko. Unalan ko ni mo. Sige, kaya napuya doon. Dawatan niyo. Ay, okay. Paraon sa ni. Snacks na ni mo. Ha? Udah ko apre ni. Ay, sektoran na eh. Para tubil sab ni mo nga nagmotor biya ka. Salamat ini sir ha. Oh, siya na sad. Bye na lang eh. Sige, goodbye. Sunod si Mana ba? Birthday na ako. Dungan ang taguli ha. Sa beach naman ko mag-birthday. Hapit lang ta kadiyot ko. Nga, humani mo kaon, napaulil na yun. Sige, bye. Hay naman imong mga bisita ba eh? Okay bisita eh. Nagpa-reserve na ko para natunduha. Ha? Nga naman. Lang, ang ganahan lang ko nga magkasuot ang mayo. Nipo naman ko ba eh? Mapawala sabay. Kaya mag-drive ya kag motor. Sige, suod ako sa cottage ba? Biyon sa ugamay. Sige, bay, padayan lang.
Di po yung pugamay na. Oh. Ay. Bay, suod lagi ka, Dre. Ay, higda-higda lang sa kong gamay ba, kay laay man nga wako'y kaubas-gawas. Sige, katulog na. Kay, mong biyahe pa ba ta? Paingon sa syudad. Joseph, Uy, bay, igagos mo ko na mo. naibaw na tingali ka kung sa ko. Payot ka. Oh, Joseph, ganakay ko ni mo. Tubawa lang ko, Joseph. Kaya ating nagkukulong si gusto ni mo. Pasag nila gusto ko magkabuhatan ni mo. Bay, JC. Pare, mahal, hindi kita. Sa ikaduhang higayon, nabiktima na sa kugbayot. Wa ko mahibaw anong halinon kay kugbayot. Human itong hitabo naglikay na ko ni JC o naningkamot nga, di nigid mo kasa. O dinilang ko to, naghang salamat sa pagtagadi kong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga higalang kaagi ni Joseph nga taga Aligrea, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagaluhan, pari mahal murawa ko. Wala. Handumanan so sa ka We fell in love. Maayo alaw kaniyong tanan nga mga suking tikna niining manan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Marian. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love me for what I am. Life because RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sayang kakikaroon? Mo kining sa kababay nga nagpuyo sa aming Lanelia, Cebu. Agad matatampo, nagdasingan nga Marian. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw ba? Kapoy ka? Di ka? Di ko. Kinahanglan gid ka nga magsikuyog-kuyog na ko. Natasulahan? Sumahong ka eh. Parehas sa mga maestro o gastra. Unya, di mo ka profeta nga makadalihok. Dili ba gadi pwede nga bisag magdungan lang tag-lunch? Marian, nagsabot na bigdaan eh. Nga di unta ko gusto nga parehas tag-skwilahan nga tudluan. Unya kay ikaw, gahi makay ka. Gusto magid kang magsigig sunod-sunod na ko. Kay kung wa palang unta ka nga bit og estudyante sa una. Dili unta ako mag-ingon ani. So, nigawas na yung tinuod. Wa na gid kay salig na ko. Mang gusto ka na kung asa ko permi naasa ka. Wa ko'y salig nimo kay wa pa nimo gipakita na kung kasaligan ka. Duha na ka bukang mga anak, Andy. Ayaw hot da akong pasensya. Dili pa mga anak, dili ko'y buhaton sa kong kalingon. Pasayloan na lang ng bana ni mo, oy, naunsa baya ka. Dili, ma. Dili gini mo hono ko mga pagduda niya kung dili ko makita ang iyang hingpit nga pagbago. Marian, ang mga lalaki magpakalalaki, gyud na. Mao ba, ma? Mao bang bisag kapila nakabinuangin ni Papa? Pasayloon gihapon nimo? Oh, Marian, Ayaw ko'y parihas nimo, ma. Nga bisag ipanawang na ni Papa nimo ang iyang pagluib diha nimo, gidawat ra gihapon ka. Nagpakamartir ka. Dili ko ingon anak, ma. Lahi ta. Marian. Nakot chika nimo. Pero eksaba ha. Feel lang nako nga kinahanglan jud ka mahibaw ani. Ha? Unsa man na, Teacher Chona?
Si Teacher Andy bangay mong pana. Namo gyud mga chika sa tong college students din higud nga magsige na kuno naslab kuyog ti Cheska nga student din hi. I don't know if under basad na nimo. Cheska? Familiar iyang name nako. Pero ay sabang nga gikan ako ha. Di pa sad ko sure about that pero palit ilang sa. Wasan sa tiay nasayop lang sad ko. Mao ba? Sige, Teacher Chona. Thank you. Okay, class. That's all for today. See you next week. Si Cheska nang nasa unahan nga pa doon na wala ka. Mao nang giingon ni Teacher Chona na ako nga kuyo-kuyo ko ng auntie. Dili lang uta tinuod ang tanan. Cheska? Could you please come over? Yes, miss. I am going to handle Binibining Lakambini here in our school next month. Maybe you can present your class? Ha? Ako, miss? Nganong ako man? Why not? You're smart and you're beautiful. And sakto kayo mong pamarog for the SAD competition. I can see your potential. Miss, maawaw man taan na, miss, uy. Ayog ka, wow. Win or lose, I will be giving extra points if ikaw ang mo present sa imong class. And exempted ka on final exam. Ano gun po if you don't grab the opportunity? Ayun na pagtuha-duha. You still have time to prepare. I'll expect from you. Miss. Unsa naman? Maglisod mo kong tuos sa imong storya, day. Uy, tanaw na kong Cheska. Dili man siya kung anak nga klase sa estudyante. Ambot lang sad. Gwapa sa daban ng bataa. Basin po, gihimo-himo alang nag-istorya sa ubang mga estudyante din hi. Pero, ano lang ko na eh. Wa masag ka nagpakitaglihok imong banang nga makapaduda nimo. Uwa man sa tinuan. Ay, ano lang to na akong storya day. Kalimti na lang to. Sorry. Gatagan siya ti kagkahasol ay. Uway kaso, uy, ikaw biha. Kay baw magud ko nga, amiga gid ta. Mao musulti ko ka nako kung unsa may imong madunggan kay ay ba akong concern ka nako. Maulaki Pero, seriously no, gusto ko nga ma-happy na gid ka. O kunta, hingpit na gid nga nausab si Andy. Uwa po na masud si Andy siyang klase. Asa man ka di siya? Tay, excuse me. Ay, Nakakita kang Teacher Andy? naato si Sir Andy sa gym, ma'am. Dito ko na limpyo gikan. Mao ba? Thank you. Sa gym. Si Andy cute. Og, kaysa man iyan kikastorya ng estudyante. Oh, si Cheska? Recorded by X Thunder Gaming. Mga hayop. Tinuod ko dayo. Tinuod ko dayo ko natunggan. Akong doolon. Andy? Cheska? Miss Marian? Marian? Sa ato pa. Tinuod ko dayo ang chismis nga ako natunggan bahay ninyo. Kabit ka sa kumbana, Cheska? Miss, nasayop ka. Klaro kayo sa kumatang na hitabo karon. Dili mo magtagotagog storya din kung wa pa may relasyong duha. Miss, kuan mang Sultihi ko sinuod, Andy. Oh, sakto kasi mong duda, Marian. Doon na may relasyon. Sir, Pero dili sama nang nasimuna-huna. Unsa? Anak ko siya. Unsa? Tulo ka buwan ng milabay. Nagpakita yung mama nako. Ang kanhi kong ex. O gipahibaw ko nga na ako'y anak niya. Ngayang gitago sud sa 20 katuig. Ginoo ko. Nganong wa ka basulti na ko dayon, ani? Tungod kay nangita kong saktong timing unsaon ako pagsulti nimo. Nihangyo sa chess ka nako nga di ka pasultihan. Kay basin masuko kaniya. sorry, Miss Marian.
Pasaylo ako, miss. Huwa kay sa, Jessica. Di ka angay mag-sorry. Sige na. Suod na si mong klase. Okay, class. That's all for today. Pwede na mo makauli. Miss Marian? Yes? Anything I can help? Miss, nahibaw ko nga nalain ka na ako. Gusto lang kong mahibaw ka, miss, nga. Dili ko mahimong kaagaw ni Teacher Andy nimo og sa imong pamilya. 20 years kong nabuhi nga way papa nga ni barog na ako, miss. Og naanad ko nga magpakabuhi bisag way amahan. Dili na ko ipugos akong kaugalingon nimo, miss. Og sa imong pamilya. Pero, do na kay angay mahibawan. Unsa? Bahin sa tinuod nga kabit ni Papa Andy. Kinsa? Nagkita na ko sila kausa, miss. Pero, wa sila makabantay na ako nga nakakita ko nila. Naghawk sila ni Teacher Chona. Unsa? Panid ilang sila, miss. Nisulti ko ni mo ani tungod kay dili ko gusto nga buangon kanila. Bisan tuod na hibaw ko nga bugat imong buot. Human mo mahibaw ang tinuod. Pero buotan ka nga maestra diri nako, miss. Jessica. Sorry ha, Marian. Sorry? Human sa tayo mga storya nga imong ginawa ko. Aron lang matabunan imong pagpakasa, kauban akong bana, sorry? Nagtaw kagingunan na ka sayon? Habi pa magayon na ako nga tinuod ka nga higala, bitin ka man di ay. Marian. Ayaw digbuhatan ako. Ngayon ni adto pa nila akong gibuhat. Husto na, Andy. Di ba mo'y gusto ni mo? Pasatagan ti kasi mo gusto. Paglipay sa imo mga babae. Dili na ko manghilabot pa si mong kinabuhi. Basta siguro alang ang suportas mga bata og layas din eh. Marian, We fell in love on regrets. The ordinary problem. Nagtuogit ko nga napakiluha nga mahilak sa mong last nga panabuwag ni Andy. Pero wa naman ti ay. Tungod kay sud sa pila ka tuig, balik-balik na lang ko ning gipasakitan. Giilad o gipakaubos maayo akong pagkatao. One of the biggest lessons I learned is that trust, once broken, is very difficult to rebuild. When someone hurts us, the pain can stay with us for years and influence how we see every situation that follows. But I also learned that living in constant suspicion can be just as damaging as the betrayal itself. This time, I choose my peace. Binhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga ikalang taagi ni Marian nga taga Lanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit kiragalohan, love me for what I am. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.